Atong paminawon si Disciples Journal nga matod pa niya dili daw dapat bunyagan ang bata. Ato ning tagaan og husay tubag reaksyon ang iyang pamahayag sumala sa iyahang gipanulti batok sa pagbunyag sa mga kabataan sa Katoliko. Atong paminawon mga viewers. Mga rason nga nung dili pwede bautismuhan ang gagmayng bata. Ang bautismo ang isa sa pinakaimportante nga sugo sa atong Ginoong Hesus tungod kay nagsimbolo kini sa iyang kamatayon, pagkalubong ug pagkabanhaw. Mao nang ang tinuod og biblikal nga bautismo ituslog gyud kini sa tubig. Sama nga si Hesus gilubong man siya sa lubnganan ug hawason pud siya gikan sa tubig sama nga si Hesus nabanhaw. Mao nang walay bisag usa ka bautismo nga gihimo sa Bible nga ulo lang ang gibasa kundili ang tibok lawas gyud niini gituslog sa tubig. Laktod nga pagkasulti ang bautismo di ay naghulagway kini sa gospel sa atong Ginoong Hesus. Pero ang pangutana, tanan bang tao pwedeng bautismuhan? Pwede ba bautismuhan bisan ang usa ka inosente nga bata nga wala pay buot? Ang tubag dili pwede. Okay, tubago na to usa mga kaigsuonan. Asa na to mabasa, Pastor, Disciples Journal, nga dili pwede bunyagan ang bata. Kay matod pa nimo dagko lang ang bunyagan. Kay diha sa Biblia, doon na kay implicit nga masabot sumala sa Buhat 2:38-39 nga apil sa saad sa bunyag ang kabataan. Kanang giingon nimo asa man na mabasa nga dili pwede bunyagan ang bata. Busa mao nay dapat nimong tubagon. Ikaduhang punto, importante man kaha ang bunyag. Unya matod pa ni Kristo, kamo nga gibunyagan diha kang Kristo, nagsulob og Kristo. So ang bata kinahanglan suluban kang Kristo. Kay importante man kaha ang bunyag. So mao na mga kaigsuonan ang atong initial usa nga tubag atong padayonon. Oni ang biblikal nga mga rason kung nganong dili pwedeng bautismuhan ang usa ka gamay nga bata. Number 1, dili pa sila makadesisyon sa ilahang kaugalingon. So di daw bunyagan ang bata kay dili kadesisyon sa ilang kaugalingon. Waday ka masayod, Pastor, nga ang ginikanan pwede mang makahimo sa pagbarog para sa ilang mga anak. Waday ka kabasa sa Mateo 15:21-27 sa dihang ang babay nangayo og tabang kang Hesus aron maayo ang iyang anak. Kinsa man ang nangayo og kaayuhan, dili man ang anak nga namasakiton. Ang nangayo para sa anak nga masakiton ang ginikanan man. Og tungod sa pagtuo sa ginikanan, naayo ang iyang anak. Mausad na ang pagbunyag sa kabataan nga gusto sa ginikanan nga Katoliko nga isulob si Kristo pinaagis bunyag. Kay ang bunyag nagtimaan man kana sa pagsulob kang Kristo sumala sa Galacia 3:27. So ang inyong mga anak, mga dili Katoliko, wala na makasulob kang Kristo. Mao na nga layo na kang Kristo ang inyong mga anak. Sunod ato na pong paminawon mga viewers. Ang bautismo usa kini ka personal nga desisyon sa usa ka tawo og dili. Okay. Sakto na. Walay supak niya na didto sa mga dagko. Mao nang giingon sa San Marcos 16:16 ang motuo og magpabunyag. Personal na nga desisyon para sa mga dagko. Pero ang nga gagmayng bata ang magdesisyon ni ana, ang magmatuto ni ana ug ang magtudlo ni ana ang ginikanan. Episo 6:4. Busa dili sayop
nga atong ipaduol ang kabataan kang Kristo pinaagi sa bunyag. Sunod atong paminawon na pod. Pwede nga laing tao ang modesisyon para sa bautismuhan. Gani mao ni rason nganong wala gyud bisag usa ka bata nga gamay nga gibautismuhan sa Biblia. Ang atong Ginoong Hesus gani gibautismuhan siya sa edad nga 30. Matod pa niya, wala kuno'y bisan usa nga bata nga gibunyagan. Wala man na nagpasabot nga kung wala kay mabasa, dili na siya tinuod. Kay ang giingon sa Ebanghelyo ni San Juan 3:5, gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug espiritu, dili makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may buti pasabot ni ana? Nga kanang tao, general na nga pagkasulti, kalakip ang kabataan. Unya kanang mataw sa tubig ug espiritu, nagpasabot ka na sa Christian baptism. Busa kalakip ang mga bata nga dapat ipakataw pag-usab sa tubig ug espiritu diha sa bunyag. Sunod ato na pong paminawon mga viewers. Dili po tinuod nga makalimpyo og sala ang bautismo. Atong hinumduman So daw, dili daw tinuod nga makalimpyo sa sala ang bautismo. Nagsulti kaha ni si Pastor Disciples Journal og tinuod o nagsulti lang ni sumala sa iyang gusto nga bakak. Atong basahon ang unang Pedro 3:20 ta magsugod, ingon diri mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang ka tawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig. Verse 21. Nga naghulagway sa bunyag nga karon magahugas kaninyo, dili pinaagi sa paghugas sa buling sa lawas sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagaluwas kaninyo, pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Oh, ingon ni Pastor Journal, dili daw makaluwas ang bunyag, makahinlo sa sala, makaluwas man lagi. So kinsa may bakakon ron ani? Si San Pedro o si Disciples Journal? Atong padayunon pagpaminaw mga viewers. nga wala nay laing makahinlo gyud sa atong mga sala, gawas lang sa dugo ni Hesus. Mao ning giingon sa first Okay, ato ang tubagon. Kanang giingon niya walay lain makapahinlo sa sala. Wala man ang pulungang walay lain. Tinuod nga ang dugo ni Kristo makahinlo sa sala, pero way giingong lain. Asa man ang bersikulo ha ipakita na. Kay kung niingon pa diha walay lain, nganong ang bunyag makahinlo man sa sala. So mao na mga kaigsunan. Sa laktod nga pagkapunto, kining pamahayag ni Disciples Journal kontra sa Katoliko ug di ni madawat kay nagtudlo ni siya sa iyang kaugalingon, ginamit ang kaugalingong interpretasyon o pili-pili lamang sa sita sa Biblia. Mga kaigsuonan sa Genesis 17:9 ngadto sa 11, giingnan si Abraham nga tulion ang mga lalaki sa iyahang katilingban. Lakip ang 8 ka adlaw nga edad nga lalaki. Unya si San Pablo naghisgot niini pag-usab sa Kolosas 2:11 nga kamo gituli dili sa lawas kundili pinaagi sa bunyag diha kang Kristo. Kung mao sa karaang tugon ang pagtuli nga literal, apil ang kabataan nga 8 ang edad ka adlaw. Unya matud pa ni San Pablo, dili kamo gituli diha sa unod kundili diha sa bunyag. So ang bag-ong pagtuli mao di ay ang bunyag. Kung sa karaang tugon apil ang 8 ka adlaw edad nga bata, so ingon di ay nga pasabot ni San Pablo, kalakip ang mga bata nga gagmay tulion pinaagi sa bunyag. Klaro og tataw na mo na gitawag nato og
biblical theology nga atong masabtan kung atong seryosohon o tinud-on pagtuon ang Biblia sumala sa mga pulong diha sa Dios. Kay ang bunyag importante siya tungod kay matod ni San Pablo, kamo nga gibunyagan kalakip ang mga kabataan nagsulob kang Kristo og nahiusa kang Kristo. Sayang o delikado ang doktrina nga ang bata dili padawaton sa bunyag kay kana siya wala makasulob kang Kristo. Mao na ang ato ang reaksyon tubag. Daghang salamat og follow and share.